Hello mga kabukid, naray ko dire sa mong kuan mga kabukid uma kay nanguha man ni og lalog. Dara akong kinuha nga lalog mga kabukid o. Nipahuway ko dire sa bato mga kabukid kay kapoy man kayo mga kabukid good. Kan ko nang mga lalog. So, pahuway sa kog 5 minutes mga kabukid. Kan ko nang mga lalog tapos kan kaayo. Kapoy niya init pa pud kay diri mga kabukid. Dara day mo mga kuan diri mga kabukid o. Hindi kay view mga kabukid. Then dara pud mga kabukid amo nang suba mga kabukid. So dara day akong lalog nga dala mga kabukid o. Then napod masamad pa pud ko mga kabukid. Dara mga kabukid. Mura to mga kabukid akong vlog. See you sa next vlog. Bye bye.